Dili raman siguro kami ray ganahan mo kaon og sangyupsal. I'm sure kamo po diha. Usa sa akong ganahan dinhi is kini manggumugamit og chopstick bisan og dili ta kabalo ba. Kay sa amo amang good lugaw ra manggod og kanang initubig ang ako ang pagkaon. Unsaon man na pag chopstick pud. Asan mo sir? 449 499 mo? 449 lang. 449 lang. Oh. Okay na? Thank you. Yo mga abay, mao day ni ang continuation sa katong time nga niadto mi sa H-Mart kay kahibaw mo nga wala biya mi nakakaon na ngadto, so nangita am jud mig lugar kung asa mi makakaon mao nga ni diretso mi dinhi sa Manimok-o. So pagsulod na mo wala na dayon mi naglangan-langan pa, pili na dayon mi kung unsa among gusto pang kaunon kay unlimited baya ni. Og syempre unahon gyud ta ni ang chokbuki kay nabitin biya ko ani ganiya sa H-Mart. Unya kani dayong sa ni gochujang. Aw dili pud ni pwede kalimtan ang fish cake kay lamian pud biya mi ani. Magiskot ngini taglami aw di gyud ni mawa sa lista ang kimbab. Mami, anyo mong ipamalit nga to sa H-Mart. Usa sad sa pinakaganahan ako nga pagkaon aning Korean kay kini gyud ilang kimchi. Samot na kanang hang kaayo. Aske lami jud kay kaon kining kimchi nga hang lagi. Ato na lang pud apilan aning fries kay apil biya ni sa bayad. Unya usa gyud sa makagana sa kaon is kini gyud naatay sa usawan nga halang kay kana ganing bisan sa kadaghan sa imong gikaon dili jud gabation og kabidli. Og mga on dayto ninyo mga abay, oy ayaw gid mo pagutom dira hinaot ko nga nagkaon sad mo din nagtaron kay kami sa dire maning kamot lang sad mi kamuang. Sa kato dieng wala pa kasuway og kaon sa Manimok-o, unya ganahan mo try. Located ni sila dinha sa may barangay Basak kana ganing City Times Square at bang sa Jolly. Makita ra na ninyo dira. Timing-timinga lang sad gyud ninyo mga abay kay namo gyud usahay nga daghan kayo ni sila customer dinhi, so inig-ari ninyo posible nga waiting pa mo. Ang kini among gibuhat mo ong gamay na lang ni og customer pag anhi na mo kay alas 8 kape namang gud ni. So human na gyud ang ting panihapon ba nya kami nga ri is awahin naman mi na ni hapon mo nang nakaabot pa gyud mi. Og sakto sad nga wala nay gawiting sa gawas maong pag-abot na mo nakakaon ra gyud mi diretso. Nindot sad bitaw paminaw no kana gay makakaon kag mga ani nga pagkaon kanang dili gyud siya common nga ginakaon na to ba. Kana gay mga ana unya. Nindot sad siya basta dili lang pud nimo permintihon kay syempre gasto-gasto sabi ni. Kana lang kung naay special nga okasyon or pwede sad kung stress kayo kasi mong trabaho nya ganahan ka mo kaon og daghan dako man na siya tabang. Wow, na beshi. Oy, slice man. Slice man pork ang beshi. Salamat. Wow. Bilisan nila kay among luto puros pagod. You hold the sun in your eyes. You hold the shimmering stars in the sky. You are the one that I love. The one that I love. You hold the key to my mind. You make me So after na magpapangaon mga abay o pauli na dayon mi diretso kay busog naman kayo. Ug daghan kayong salamat mga abay no sa inyong pagtan-aw ani nga video. So hinaot ko nga inyong gi-follow ang akong Facebook page ug inyong gi-subscribe ang akong YouTube channel. So daghan kayong salamat mga abay no, amping mo dira kita-kit sa sunod pa nga mga videos. Bye-bye. Abay.